Hello mga bay, mga kaisambingay. It's Father Darwin ug ang Aisambingay mismo. Ni bisita sa ato diri sa Theotokos. Father Darwin, of course, pinaka sikat nga pari diri sa Tibok Pilipinas, diri ang Bisaya nga pari nya sa iyang punto por punto ug ang iyang spiritual warfare ug usa ka exorcist priest. So karon atong panghangyoon si Father Darwin to talk about unsa nang spiritual warfare. Maminaw tanyag kadiyot para sa mga igsuon nato diya nga nakiglimbasog sad ug makigkombat sad sa mga yawanong lihok dining kalibutan. Isang bingay. Mayong adlaw, mga igsuon, o ba ni Father Rudyard, ang spiritual warfare, nagsugod na, no pata matao, no? Nasamot na tao na taron. Munang sa pagbunyag na to, Father, munang dunay pangutana ang pari, isalikway ba ninyo si Satanas? Spiritual warfare na siya. Ganyan, itubag ta, kaya di pa man ta katubag. Yes. Munang ang atong ginikanan, ang atong mga maninoy, nitubag. Munang nga, atakihon ta, ordinary attack niya, atong mga at pwede na niya atake nato. Ikaduha ang extraordinary attack. Muna nang dunay infestation, maligo si mong kwarto, Father Rudyard, ngaway tao, no? Doon na manghugas sa imong plato, ngaway tao, no? Infestation. So buhato na napad kung nay mga inana. Naara pa gyud na day daghan. Ana aday? Daghan. Oh, muna nga mag-deliverance ka, Father, no? By virtue of your ordination, by virtue of your baptism and confirmation, we receive the power of Jesus from the sacrament, not from our lolo. Di mamatay kung di mapasa. Muna siya ang occult transition or power. Muna, mag-deliverance ta, muna nga ito empower ang katawhan sa Ginoo. Kaya wala na nato magamit ang power nga gi-entrust sa Ginoo nato. Sa una, ang mga ordinaryo nga mga Kristiyano, they will only cast out the unclean spirit through the name of Jesus. They are not exorcists, they are not priests, but because of their faith. Munang hadlok ang mga yawa, munang daghang na converted, pero nawa naman ni ron. Munang daghang na diverted na ron sa lain. Muna infestation, na napoy gitawag nga obsession. Kung infested mong lugar, munang suicidal ang tendency sa mga tao. Gubot ang hunahuna sa mga tao. Babaw na tag mga lubot. Patakay bahaw nga doon na daay mga occult spirits nga real, they are person, they are not concept, they are person. They are very active in our society today. So, na mga occult spirits, Father, mo na nga infested, nga ma-obsess ka, negative imong na natural, doon naman tayo problema. Doon natin natural na kagoon. Pero ilang i-intensify sa occult spirits. Ilang i-amplify ang imong natural problem. Natural anxiety, natural confusion. Kanang inana pads kanang uso sa akong pagkapare pod no sa akong ministry sa akong assignments. Na ako na-encounter pod nga nabitawng disturbance sa family. Kana bitawng say dili masabtan nga nung inana. Unya magka-conflict, magka-away. Doon na ba na siya kalambigitan padre sa nabura bitawng root cause sa family tree kanang inana nga mga problem. Unsa nimo na pagpasabot sa mga tao ba? Dako kayo impluwensya ang yawa nato. Wala naman ito i-consider siya. Manang, the more ang iyang hold kung ang lulo, albularyo, ang lula, albularyo, or di gani albularyo, kaliwat o mga banggiitan, nagamahanan, ang musafir ana sa chaos ang nahabilin. Nya doon ay mga gahom-gahom, di madutlag bala ang atong mga lulog-lula, kaliwat ba itang lapu-lapu. Kami pong taga-Bohol, kaliwat ni Daguhoy. Nga doon na sila power. Daguhoy, doon naman to'y dagon sa hangin. Di ba? Mga ingon na dagon sa hangin, dagon sa ingon na. Mga occult na siya, occult power. Unya, imagine ka sila pulapo go, napil dito ng kanyon, pana raman to ya. Na sila yung mga occult power. Nya, napanunod na to man ang gubot kaayo ang politika, gubot kaayo ang atong katilingban, kay doon na may active spirits. They are person, ha? They are person. And they are not ordinary person. They are preternatural persons. Preternatural, beyond natural. They will influence our imagination, our memory, our emotion. Adto sila modula na to. Muna mga daghang santulon, mga lagad unta simbahan, mabawg lubot, no? Apil pong pare. Kaigsoon, dili ang kabalaga sa katapusan ang importante, kundi ang pagpuyo na andam pirmi sa matag adlaw.
Tulo ka punto sa pamalandong. Una, ang gingarian sa langit dili lang lugar sa pakigiusa ug pag-ampo apan lugar sa kahimpitan. Ay sambingay. Dapat pala question. Murag nindot na kayo, murag nilagin mo toktik kita na lang diri, no? Murag kanahan sila ni. Pads, 9 question. Usa sa mga sharing ni Father Bing Arellano sa exorcist po, no? Siya nga ang lihok sa yawa ba. Mas maro pa na sa ato nga dili na siya mo disturb ni mo once or one at kanang long term na iha sa mukon ug hasulon jud ka. So nakatinod pa. Mao na gitawag demonic obsession. Mao bitaw nang dunay maghikog bisag altar boy. Dunay maghikog seminaryan. Kay doon ako experience tungod sa iyang obsession, tungod pud sa infestation sa lugar. Ang batanon, 15 years old nga bata, naghikog siya. Nya, well, in fact, while naghikog siya, before naghikog siya, nagtanaw siya the Passion of the Christ. Kay Birni Santo man to. So, connected niya siya. Infestation ang balay, nga naman nagpadugo sila. Ano magpadugo pa man mo nga na may dugo ni Jesus? For blessing, padugo na. Di ba? Kunya, birthday, mayon pinagi sa dugo sa sunoy. Dagan ka na. Nya, ang dugo dahil sa sunoy, nagluwas na to. Kumusimba dahil ka. Ang dugo ni Kristo may nisil mo when you go to Mass. Kung nahibaw lang sila, gusto silang masilyuhan sila sa tinuod, pure, immaculate nga dugo. Kuya, wagod baboy, dugo sa baboy, dugo sa sunoy, layo ra na. Munang ang misa, masentro ta sa misa, Father niya. Kanita ba ito? Na-contaminate yung huna. Kuan chef, totally possessed. Nya, wa ganito yung obsession na, wa siya plano maghikog, Father. Infested lang ang lugar. Pagsud niya, nawa day siya, na unconscious siya, na anak ni pulis, taga Bohol. Unya, may gani, kay may pagbitay niya, naghikot gud siya sa iyang liog. Nagbitay na siya, mo pagsud sa nanay, naluwas dyan. So dito na to na interview. Nya mismo siya, way kalibutan. Wa po siya plano, maghikog. So doon na ay mga circumstansya nga naghikog, way plano. Di po tanan, na mo yung planado. Napoy uban demonic obsession. Kaya ang yawa, nagpaluyo man dyan niya na. So ang nitabo, gidahan nila dito sa kuha, ang batanon. Akong interview, man siya problemang dagko. Naman ko'y problema, Father. Di man pud angay ihikog. So wala kayo plano ihikog dong. Sa wala ka mamakak dong. So makak ko nimo nga pare man ka. So akong inan ang papa, dito na to nagpadugo sila sa iyang kwarto. Posible infested ang lugar. Ako inan ang kuan. Nya posible sad ang di mga demonyo kay na consecrate man mo nagitawag satanic seal. Every time magpadugo mo dunay satanic mo naggubot ang pamilya. Bisag tigsimba. Kaya naman kinahanglan lagi ang renouncement. Mao bitan na sa bunyag isalikway ba ninyo si Satanas? Ang tubag mo isalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan? Wa pud naminaw isalikway. Apil ang Dios mo gi salikway no minaw. So mo na nga importante kay ang renouncement. Yo, di naman ta ka-change sa nahitabo sa kagahapon. Manang kita nga buhi karon mo renounce. Manang atong gibutang jud Father ang solemn renouncement. So after that, gipa-deliverance nako. Dili na ko madto sila balay. Ang papa do na siya spiritual authority, a natural authority over his family because he is the head of the family and then leading them to the sacrament. Pag deliverance nila ang mga yawa nagsulti nga daghan di sila dito sa ilang balay. Unya, sila may padayon sa deliverance, na liberate ang bata karon normal na kayong bata nya nako na mga 8 years ago siguro. Mo na nga Father, kining mga hassle sa family, doon na di mga occult spirits atong ginikanan. So essential kaayo ang solemn renouncement. 7 days. Ako dyan ang i-post sa Facebook nako karon si manaha tong Bisayon kamot nga dunay paningkamutan nato nga dunay exact nga Bisaya translation para sa simple prayer of deliverance, ikaduha simple renouncement 7 days og ang ikatulo ang closing that third eye or psychic abilities. So dako kay kalambigitan. 1 Pedro 5:8 ang yawa naglibot-libot ra nato. Nangita og tukbunon sa mas leon. So ang yawa naglibot-libot but we never treat them as real enemy, no? He is behind every chaos nga nahitabo nato. Natural nga chaos iyang i-amplify, iyang intensify para mabuang ang mga hunahunas mga tao, panic attack. Yun na. Munang kinahanglan jud ta mag-deliverance sa tong kwarto before matulog. Simple prayer of deliverance. Ng page 81 sa libro ni Father Sikia, in the name of Jesus of Nazareth, manguros ka, His tremendous power as God, and His most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, sprinkle ang holy and exorcise water, repudiate, bind, and cast out. I command you to depart from my room,
and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. And go directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. And fill my room with your presence, love, healing, and consolation. Nguros dayon, atog. Nanindot imong tog. Tungod sa kanindot, di nakakamata. Di nakakamata, matugtog ako manap. Putos dahil sa utang. Ako sa utak. Salamat, So, Padre ha. So, kanindot kayo. Thank you so much, Father Darwin. It's a wonderful experience para sa kaniya kas Theotokos. Uban sa atong mga shriners, shrine people o sa mga nearby mga parishes. Salamat sa chance nga nakiguban ka kanamo. Nagami natun-an nining pagkiglimbasog sa mga daotang espiritu. Thank you so much, Father Darwin. Salamat, Father Roger. Thank you so much sa inyo ha. Sa team. Father Glenn. Dali, Father Glenn. Imong kaubang niya. Walay tingog si Father Glenn. Father Glenn, nawad ang tingog. Ay, atong pakpakan, Father Darwin. Salamat kay Father Darwin. Thank you. Thank you. Salamat Archie. kay Father Archie. Kasi mo sulti, Father Archie. Ang bagong exorcist na ito. Uy, bitaw, Father Archie, oh. Okay. Father Archie. Thank you.